Mauli sa kubi kay ting paniod to naman niya. Gikan ko laag. At tuon daw na ko si Papa B. Uy pa, nagtanga lagi ka dira pa. Unsa di imong gihuna-huna? Nganong nagtanga man ka? Nak. Nakoy pangutanan mo, nak. Kung mamatay ko, nak ba, muhilak ba ka, nak? Opa, muhilak gid ko pa kay natural amahan man gid ti ka niya. Kanang love man gid ti ka kay amahan man ti ka, familia man ti ka. Alangan sa katawa ko pa. Natural ra gid na muhilak. Kay patay man gud ka pa. Alangan sa mo katawa ko. Naaday patay niya ang anak kay mo katawa. Bisag kinsa naman siguro muhilak gyud. Be, sige daw, be. Hilak daw, be.